So guys, kaya na nga buntod ang mga tuan, oh. Amot lang kaugan ha, Miro. Try na mo. Ay, shit! I missed it! 1, 2, 3. Lana ay ko ano na ay isitangalan na bird sa patay nga coconut tree. May mas swimming pool sa una guys, no? Hey kapatid! What do you need every day? So guys, muna yun na ipakwan sa iyang panghadlok sa iyang balagtok. Hi guys, good morning. So, madto day may karon sa Mount Inorio. Sa buntod. Dito ang Mount Inorio? Buntod man daw ni Inorio, di Mount Inorio. Oh, madto may dito karon. Dayon. Tuyog ta. Tuyog ta. So, nagsugod na may hike. Dili lang jog day. Yot! Bakilid! Wait, di na ni Mani? Ali, nagkadool na mi sa mong aduan. Wow. Pero layo pa biya na. Ay! Sama-sama. Uy, hiking nag-appeal, girl! Shoo! Aw! Omae wa mou shindeiru. Bye! Ay, buwisit ka! Ay, pinay! Ay, malayo pang lalakbayin natin. So guys, ikan kami dito. Wow. Masalapit na sa dagat, pero di may taga-dagat. So bye-bye. Tapos, nanamidan hi. Muna! Sing? Muna! Oh, dulo yun me. Muna na siyang buntura din yung agad kilid. Sabi lang, akong ulo ka nilabad. Apoy ka, girl. Happy to live me. Hala! Yan ay bulihoy! Lombi! Kamu pagbakay-baklay. Kamu kining nagatan na nakitaan. Ang matamis, kaayo siya nga. Lomboy! Igit! Dagan mo ka balik. Dagan mo kayo sa balay. Pwede ko gano'n mo ha. Wow. Paano na dyan na da? Pa-check up. Okay, gamay lang nabuhi na. Advertiser sa radyo Almoranas na naging tambatan mo na. Bisa matanda ka na, Lubi! Tsak, nasa kayo. Bang. Yes, maura na ang buntura oh. Susog, pwede ba lang nayagyalan diri-diri? Turon ta diri. Kaso mo tuyok pa jud. Anaon mo jud ta perme patuyok-tuyok ko ni pindi sa mailan. Uy, gani mo na ilan! Sila ko gusto lang dira.
Uy, boy. Oo, kumakaoy. Ang namutak ko, boy. Masuboy ba namutak, may kaboy? Ay, sa daw putak. Tingnan na, mulubot ka, lulupan ka. Kaangat. Mumboy, mo dito yung daghan dito, eh. Kayo. Eh, panatin ko nga, panatin ko nga. Apply sa kanila, ito, ito naman. Quack. Hi! Quack. Hi! Sunrise. Sunrise! Ay, naglibog sila asa sunrise. Ako bang agtang ko ang kuwan? Nisubang naman ang sunrise! Hapit na jud mi guys. Balikan pa mi dito. Nabda na namin og sunrise. Gusto mo mong gisulat. Pero ganahan kay ko dali kay dako kay siya lugar. Oh. So guys, hapit na may maabot. Ato. Nabda na lang og sunrise. Halay na sa kuno ko. Nabda na lang og Dong. Sini ba? Okay, sabi na din may maabot. Hindi ako ingon kapit na may maabot. Hindi na natungapin. Bagod hantod karon. Ay! Wow! Ano muna ko? Ala, nahulog! Ay, nahinay ta girl! Wow, Paulis. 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 Wow. Like a girl. Kuha na kayo. Kuha na ako. Pa, ikaw kaya ni Sam, para Victoria, sir. Victoria Puno. Sigo, kalikamot! Sige! Oh, sige, balag kapag tayo naguman. Kapag nung pagdaan. Hugo na kaya yung jacket. Okay, so picture lang di magaway. Hugo na kayong jacket. Yun na lang. the road. Wow. The road. It's so slippery. So, if you have a plan to go here, like us, you want to have a plan to hike, you must be extra careful. Yeah, safetyness first. Ha? English lihat. Muna dyan yung pinakalas na wingan ko guys. Huwag hapit na ni. Kaya hapit na dyan kayo. Gumay na lang baktusunon. Hangin sa bukid. Makalami. Iwang Pani. Ang higante ni kabit ang luwin doon sa bahay. Ano na? Kuan, jeep! Ano na? Ay, masikot! Sige guys, kuting tiis na lang. Malapit na ako magbabay. Ay, naku, pataas na ako eh.
Ay, shit! Ay, mister. Wala ko kakuan ba? Ang tuhod, nangurog bang god? Ang mga jacket guys ay igang na sa matanan. Isa pa rin sa iwan. Feel ninyo ang hangin, guys. Ay, mo na, di ba mo na niyang buntod? Mao gani? Ala! Hey guys, so naawag ko sa imi. Ay, super sa wakas. Abi na ko, nakulangan pa ko totoo pag-hike. Ulangan. Guys, ano din yung makita ang view pero muna rin siya, ang buntod, muna rin siya. Uy, maguro sa makita sa kalsada o mga nana ta? Ang pala si Nana. Buntod me. Hala, uturang kalsada sa mua, oh. So guys, ano may maklaro na ninyo guys. Kana guys, oh, kana siya. Kana siya. Kalsada na siya. Kato akong gi-videohan kanina. Tumupay paghawa na mo sa balay. Lo. Ay, kana siya guys. Muna siya. Na. Oh, diba? Layo. Ano ka na, oh? Muna siya. Amo ang gi-videohan kanina. So, paano ron guys? 7. Basta mga 7 na ron. So, bali, mga 1 hour ka pinpod may hinay ko. Anong danhi kay. O, so, itang oras na nagikan sa inyo. Hindi ba 6? O, 6. Ha? O, mahulay manggudpod mi. Pero, mga 1 hour dito pinanguang kuan pag-hike kay. 6 man may ato nagikan. Tapos, karon 7 na. Naabot na dun mi. Sige dato tao, sanay mga pugon-pugon. Para ba hinay? So guys, hinay-hinay lang may ani danhi kay kuan siya na day siya bangag guys. Giminahan? Giminahan ay ni sa ni Agi. Ay kuan na ay siya buko. Basta pagbabot mo dito sa pinakatap. Sorry mga doon guys kay ginadudahan daw ni sa ni Agi nga kuan. Ada gold. So, syempre, kita rin pag-ibig ang gold now. Okay, lagi bangagan. So, nagbiyaan yung ato. Ano to guys, medyo... Pwede ba yung rin, naroon sila pinari kita ba? Hindi na kuyo. Uy, biya ito ako. Ano lang yun? Alam ka to, boy! So, mo to siya guys. Na ay kuan dito na ibuko so kung manhin mo magbantay mo kay sa pinakatap sa aming buntura kay na siya kuan di siya maklaro nga mabuho singno kay kahoy-kahoy ang nakakuan kahoy-kahoy ang nakabutang medyo lalom na ba dito siya so guys mato siya ang buntod niya isa kung dako mato may katong sa ikaduhang buntod niya makita na to katong gamay bitaw sa iyang kilid. Di naman kayo siya ingon nga kuanjod nga pakilid nga malugsok kuanjod ka maan si tawag ana unsay tawag ana kana makuanti ka ba ako ulay na magkudaan dili kay siya ingon nga kuan dito guys nang padulsog kaya ra pod. Pero ito katong nasa Korean. So guys ha. Basta oy, nindot siya lang taon. Murakag nasa. Kasi tawag gani. Rice field. Hello, turang kalsada. Ganito may minabot. Pero
Buto siya ang isa ka buntod ganina. Pero siya, gamay niya buntod. Na pod. Wow. Yung na. Ay, nako. Pahulay sa mi guys. Kay unya dapit kay magkuan na pud ni. Magsugod na pud ni hike panaog. Hike. King hangin. Kapoy kay ganina asin kapoy jud kay ganina kung ga hike ni pero karon kay okay na. Lami na sa pangati. Lami na sa feeling. Wala na sa mga luyo. Ay, mga luyo? Daghan kang luyo, girl. Wala ang nasa kong luyo. Ay, naku. Kontrol na kayo. Quack. Nabita. Oh, fuck up. Ipaubos, akuan gani gamay. Naog ka ng... Ay, kaso. Nadibaw ang... Ayaw, eksakto tayo mo si Nina. Ay! Pangita daw ko, pangita daw ko. Wow! Itap, be. Akong cellphone, isap akong cellphone. Wow! Ala ko po. Aw na mo dako. Ibuad. Gini, style na siya piko-piko pero yung piko sa ana, piko sa ana. Look. I have the girl. Baguan ba? Oh, wala yun. Ada tu mo gikan sa bus, ada mo gikan sa bus. Hapa mo hapa. Ya budakan ako dagan bro. Ay babay mo, babay mo. Kapoy ka! Balik na, me.
Naabot mi diri mga 7 kapin din karon kay 8 na 8:21. Okay na ni. Kay wa pa may pamahawiyot. Ay. Oh, wala mong giagian. Ganina katong isa ka buntod kay di na kay siya, di na kay siya bakilid pero karon kining gamay nga buntod kay bakilid gid siya. Slide pa ko light. Hindi uwak ko. Nakauwak na siya. Nakauwak na siya na hinahang maglalakad. The wak wak, quick quick. Where would we go next? Where will we go next? Mountain? Amot? Dalan? Seashore? Dalan! I can hear you! Dalan! Ha! Louder, louder! Oh! Kukunin niya ang ating gabon. Swiper down, swiping! Swiper down, swiping! Oh! Ginagawa mo. So guys, as in, Jiko na lang nato guys kay kapoy na jud kayo og kuan, kapoy na kay backlight, but Jiko na lang nato. So guys, ato na lang Jiko kay kapoy na kay backlight. So guys, abot na ko. Unsa oras ah? Kuan ang oras. Alas 9 na. So mukhaon ako guys, then ingon si mama. Isa akong baton na. Oh, mo pag-abot na ako, hugas ko na rin ko nilang plato. So kaon sa ako, then mahugas ko ng plato. So guys, mo na to siya tanan. Thank you for watching. Dayon, please subscribe to my channel and give this video a thumbs up. And kung na may gusto buhaton ako sunod, comment lang sa ubos. Bye!